Hello, mayong adlaw mga kalumads. So, once again, welcome sa Lumads Agri TV. So, sa karon nga episode mga kalumads, atong paghisgutan ang mga pamaagi or unsaon pag amuma ang kining ginatawag nato nga durian from 0 to 3 years old. So, sa ako ang naobserbahan mga kalumads, bisan tuod dili pa kay tahanas o dili pa kay ta dugay nga farmer, labi na aning natawag nato nga durian. So, para sa ako lang ha. So, mo ni ang stage nga medyo komplikado nga dapat pagtuunan ginato og pansin ang kining tanom nato tungod kay naapamangud siya sa developing stage, which is kailangan og kining obserbahan nato kanunay, atong i-monitor kanunay ang ilahang growth tungod kay kung malaps nato mga kalumads ang kining ingani nga mga sitwasyon, so possible ani kung di nato siya mapagtuunan ng pansin, so naay possibility nga apektado ang ilahang pagtubo. So sa karon nga video mo-share ko gamay kaninyo mga kalumads o kining mga pamaagi unsay dapat natong buhaton aron nimong maayo ang atong pag-amuma or sa Tagalog pa magandang pag-aalaga ng ating mga tanim na durian. Bago dito mo padayon sa ato ang topic karon mga kalumads, gusto lang po nako i-share sa inyo o hatag gamay tips, no? A piece of advice sa mga baguhan pa lang or karon pa lang, no? Nga mga gusto magtanom o mihimong farmer o magtanom og kining durian, no? A piece of advice sa inyo mga kalumads nga before mo motanom og kining variety, dapat tan-aw ninyo ang demand sa variety nga gusto ninyo itanom. So pila ka importante na siya tungod kay para dili masayang atong hago, dili masayang ato ang kwarta, no? Tungod kay dili ni basta-basta taas nga panahon, taas nga tuig atong hulaton bago mo mobalik ang ato ang investment. Example kining puyat variety, tungod kay mao ni siya ang pinaka murag kumbaga sikat karon nga panahon dinhi sa Mindanao, dinhi sa Davao particularly, no? Kining puyat nga variety. So una mo to atong matayan ang kining variety, mas sellable o mas taas nga demand, ug ang ikaduha bantayan po nato ang kining atong gipalit nga similya, tungod kay naamong giuban pod nga ginasulti nila nga puyat ang ilang durian, pero at the end of the day magudako na siya, no? Dili na siya puyat. So akong advice ninyo ha, kung dili pa mo familiar sa kining klase nga variety, so mangutana mo atong mga farmer nga medyo dugay-dugay na, mga tang-ana kumbaga, no? Mangutana mo kung usay naong aning puyat nga variety, or else kung naa sila time imong kuyogon kung asa mo atong nursery. Kung wala gid sila time, pwede nimo picturean tong ilang puyat nga durian and then dalon nimo dito sa nursery, ikumpara nimo, no? Ana para sure gyud ang imong pagpamalit. So mo na sing advice nako mga kalumads, tungod kay naka-experience po ko na dati. Kuno di lang ko mag-mention kung unsa nga kuan, pero naagi di na to malikayan nga naagi mamaligi apod, no? Di ginawala ng scam bisan asa. So experience ako na dati nga kuno puyat pag himan-himan ni dako na, so daghan nakasulti nga dili man na puyat, ingani man nga variety. So isa nga pagkakamali nga akong na encounter, so gusto po nako i-share sa inyo para dili na ninyo magian pa. So okay ba mga kalumads? Paano ba alagaan ang ating mga tanim na durian? O sa Bisaya pa, unsaon pag-amuma ang atong mga tanom na durian? So sa karon nga video mohatag ko gamay nga tips mga kalumads sa inyo ha, mga pamaagi aron makatabang pud sa inyo ha, labi na sa mga baguhan pa lang sama nako nga gusto mo tanom og kining durian. So unang-una mga kalumads nga akong ma-share sa inyo is
kining ato ang mga tunob. Kung sa English pa is your steps. Kasi sabot ana. Ang the best explanation ana mga kalumads is kining atong pag-area o pag-survey mismo sa ato ang mga tanom. Kada adlaw o kada semana. So pinaka the best gina siya mga kalumads. Tungod kay the way ka nga mo tan-aw permanently sa imong area, the way ka mo libot sa imong mga tanom, ginaobserbahan nimo ang ilahang pagtubo, no? Or labi na kung everyday nimo ginatan-aw, makita nimo kanunay o makita nimo kung unsa ang problema sa imong tanom. Nako gina-encourage nga ikaw gyud mismo ang mutan-aw, pero para sa ko ang mga kalumads, importante gyud nga ikaw gyud mismo. Tungod kay kung nagsalig ng tagubang tao na amo giuban nga for example wala sila kabalo, kung say sakit na si imong durian, dili nila marili diretso ang problema sa imong tanom. So maabot ang panahon nga mapikado ka, maproblema ka tungod kay nigamot na nidako nang maayo ang problema. So mas okay gyud nga ikaw mismo tag-iya nakabalo sa sitwasyon sa imong tanom. So manang pinaka-importante nga kanunay ka nagatan-aw, kanunay nimo ginalibot, kanunay nimo ginaobserbahan ang imong tanom. So mao na siya ang una nga tips nga akong ma-share sa inyo ha. Ang ikaduha mga kalumads, kailangan nato pakaunon ang ato ang mga tanom. So ang kini mga tanom mga kalumads, sama po ni siya sa tao. So kung wala sila enough nutrients nga makaon o enough minerals, so apektado ang ilang pagtubo. So kailangan nato sila hatagan og kining enough nga amount sa fertilizer, or kung kailangan hatagan nato sila og foliar fertilizer. Og lawas sa tanan, so hatagan nato sila og kining designated nga klase sa abono. Anong masulti man nato nga designated o kining sakto nga klase sa abono? Tungod kay kining tanom mo nato, kining sample kining durian, dili na prayani nga 3 years old ni siya. So dili lang kay nitrogen ang ato ang gamiton ani. Tungod kay ang nitrogen manggod is pampadako lang siya, pampalabong sa dahon. So sa ingani nga edad, para sa ko lang mga kalumads, so kailangan na nato siya gamitan og kining complete. Kay para mahinay kadako, padung na siya sa 7 years old o 5 years old. So ma-develop na ang iyang mga sanga, ma-develop na ang iyang mga dahon o iyang gamot. So na siya gamiton sa iyang pagbunga abot sa panahon. Ang ikatulong tips nga akong i-share sa inyo mga kalumads is kining ginatawag nato nga observant o be observanta sa ato ang mga tanom. Nga naman, so sa ako nang isulti ganina nga importante gyud nga monitor nimo kanunay ang imong tanom. Tungod kay sa pinaagi ana nga pamaagi, makita nimo dayon kung unsa ang problema sa imong tanom. Nakita nimo nga medyo lahi ang tubo o medyo lahi ang dahon. Tungod kay kung unsa ang problema sa dahon mga kalumads, musulti gid na siya kung saan kulang siya o kung saan problema. So kung medyo nagyellowish, pasabot nga naagi na kulang. Kung medyo nagkulot or naay mga kita ni mga aphids, tungod kay nakita nimo siya in a early stage, so dapat mubuhat pug kaag kining sayo nga mga lakang aron mapugnan ang pwede nga pagkuyanap sa sakit sa imong tanom. Tungod kay nag-area ka kanunay, ginatan-aw nimo kanunay imong tanom mga kalumads, nakita na nimo ang problema. Example, naay aphids ang imong dahon or naay scale insect nga imo lang gipasagdan lang, imo lang giugma-ugma tungod kay wala pa kay budget, wala pa kay wala pa kay kwarta nga ipalit og chemical, insecticide. So ayaw na siya buhatan mga kalumads tungod kay sayang ang imong hago, no? Sayang ang tuig nga imong gihulat nga imong anaon lang imong tanom. So as long as possible, mubuhat kag pamaagi nga aron matambalan ang imong tanom, no? Kung wala kay kwarta, pwede man kamuhulam din na, or kung naa kay mga savings na, pwede pa na imo gamiton aron lang no maagapan ang imong tanom. Tungod kay
proven tested na nako ni mga kalumads nga ang pagsisisi ay nasa huli. So wala gid pagsisisi nga muna. So puslan man nga imo lang gihaguan, puslan man nga imo na nang gihatag na nimo imong time dinha, naggasto ka kwarta, imong effort. So lubos-lubos na mga kalumads sungod kay maabot ang panahon, no? Kung unsa man imo paghago, kung unsa man imo nagasto, kung unsa man tong mga panahon, oras nga imong gigugol sa mga tanom, moabot ang panahon mga kalumads. Mark my word, mobalos gyud ang imong tanom, no? Kung giunsa nimo sila pag-alaga, giunsa nimo sila paghigugma, no, mobalos ang tanom. Maabot ang panahon mga kalumads nga maglingkod-lingkod na lang ka dinha, magtaghoy-taghoy na lang ka dinha tungod kay mobalos naman ang imuhang napundar. Human naman ang imuhang mga paghago, sila na pod. Mao to siya ang mga pamaagi o mga tips ng mga kalumads nga gusto na akong i-share dinha sa inyo. So tulo lang to sa kabuok pero nagtuo ko nga naatoy dako nga ikatabang sa inyo pag-abot sa panahon. Okay, kung wala pa ka nakasubscribe sa ato ang channel, no, naghanyo ko, i-subscribe na natin ha. And then ayaw po nakalimti nga hit ng notification bell para may mong updated ka sa mga sunod nga mga videos nga i-upload nato. So, ang atong channel is nagabuhat ta og kining video mahitungod sa pagpanguma, nagabuhat po tag video mahitungod sa ato ang simple nga panginabuhi dinhi sa bukid. So, kung nagustuhan nimo ang atong video karon, please like ug ayaw kalimti nga i-share po na aron maka-inspire po ta sa uban labi na sa mga bagong tubo nga mga mag-uuma, maka-inspire ta nga pinaagi sa ato ang mga pagpaningkamot, pinaagi sa ato ang mga tanom, daghantang natabangan nga mga tao, no? So ibutan nato sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing nga kung walay mga mag-uuma, siguradong gutomon gitong mga tao, most especially dito na puyo sa syudad. So, daghang salamat mga kalumads. Hangtod sa sunod nga mga videos nga i-upload nato. Amping ta kanunay. God bless og ayaw kalimti nga muampo ta kanunay. Pasalamat sa kusog nga gihatag sa Ginoo sa matag adlaw. Amping, God bless og bye-bye.